Nining nindot kaayo nga kabuntagon. Salamat sa Dios nga gitagaan tag maayong panahon. Huway uwan o niya nakamatapod taog sa iyo. O nadaghan-daghan pod ang nanimba. Nindot kaayo ang kabuntagon karon samtang sa ulog nato karon. Advance Fiesta Celebration ang mahal nga Birhen sa Lourdes. Good morning ninyong tanan. Viva Birhen sa Lourdes atong hatagan ang mahal nga inahan sa masipang pakpak samtang ato siyang gipasidunggan karon. Actually, ang liturgical feast, ang fiesta gyud sa mahal nga Birhen is February 11. Ugma. Pero sanglit adlaw mga Domingo, lahi ang Domingo kay daghang kitag mga kalihukan ato kining gi-advance og usa ka adlaw. Kay anyway, ang Sabado, ang adlaw nga Sabado, para mapod ni sa mahal nga Birhen. Gamay nga katekeses o gamay nga lakbit saysay sa debosyon nining maong Birhen. Mubo lang kaayo. Nganong February 11, atong February 11, 1858, ang mahal nga Birhen nagpakita na usa ka batanong dalaga. Kini si Santa Bernardita Subiro. No, mo na si Saint Bernadette. Kanang galuhod diha. Lahi po itong sa Fatima kay tulo man to ka mga bata, no? Ang dinhe siya raman usa, Saint Bernadette. Unya, tingalin na uban ninyo ani nagkakuyog ng Marian Pilgrimage. Ang debosyon ni ini is, kini si Santa Bernardita, anak ni og medyo arangan unta nga magtiayon. Naa sila'y karaan nga galingan og flower kanang harina. Nakaadto man ko ato pag November, naapa dito tong karaang galingan. Unya, pag adto kadugayan, maayo unta silag income, maayo unta ang ilahang galingan og income. Daghang magpagaling kay harina mailahang staple food dito, no, sa France ni mahitabo, no, sa Lourdes, lungsod man ng Lourdes sa France, dapit sa bukid dapit, no, sa Pyrenees Mountains. Sa kadugayan, daghan naman nga mga galingan nga moderno. So, wa na kaayoy customer ang iyahang papa. Motong na puto silag utang. Si Saint Bernadette. Puto silag utang. Sa laktod nga pagkasulti na ut-ut sila. Sabot mong na ut-ut. Sa may pormag na ut-ut. Maut-ut gani ka na. Jamu na mahibilin ba? Bintaha man ang mapurdoy kayo. Mahimo bang mapurdoy imong tindahan pero napa po kay tinigom. Mahimo magnaut nabaligya imong sakyanan pero naapo kay gamay nga kapaninguhaan. Pero maut-ut gani murag ang imong nahibilin kana lang na imong lubot nga iglilingkod o matod sa mga tiguwang sa una. Maoranin nahibilin. Naut-ut. Naut-ut sila kay daghan naman atong ilang mga silingan nga daghag galingan nga medyo moderno na. So say nahitabo ang pamilya ni Santa Bernardita sa ilang kapobrehon napugos sila nabaligya mag ilang bahay. Ang ilang bahay nga giabangan wa na nila kay di naman sila makaabang. So napugos sila og puyo sa usa ka gamay kayong kwarto. Pagsud namo gamay kaayo. Gamay pagod ani niya si tibuok pamilya. Unya didto sila gapuyo pila ka buwan karaang prisuhan sa ilang lungsod. Imagine unsa sila ka makaluluoy atong panahona. Himpudyo sila karaang karsel kanang prisuhan nga karaan. Hangtod nga namatay ang mama ni Santa Bernardita. Unya didto sa gilimahan sa iyang iyaan. Nga maoy gatudlo niya og katekeses og unsa ang mga pagtulunan sa relihiyon. Karon usa ka adlaw ni ana samtang nangadto siya kuyog sa laing duha ka mga bata, hingtabok sila sa suba, napa nang suba karon. Napa nang suba karon pero medyo gamay na kay gi-reclaim na og hinglawom. Nakadungog man siya tingog. That was February 11, 1858. Unya,
gikan adto gasige na ang birhen og pakita ni Santa Bernardita. Pero human adto nga gasige pakita ang birhen niya, namatay naman iyang mama, nakahukom si Saint Bernadette nga magmadre. Ngano man siya sakitan nga bata, asthmatic, hubakon. O gani sa iyang pagamadre, sayo siyang namatay. 35 years old. Kasagaran sa mga Diyos noon, tinod siguro no? Mga Diyos noon kay sadyo mamatay. Sadyo mamatay bitaw. Mga daghang mga santos nga sadyo nang mamatay. San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, atong Ginoong Hesukristo gani 33 years old lang. Mga Diyos noon ani no. Andam-andam daan. Bitaw, tinon matinga ka kay ang mga gipakitaan sa bisan pud tong gipakitaan sa mahal nga birhen sa Fatima, tulo man to sila, duha nila ang sayo na nga matay. Ang dugay ato kay katoro man si Sister Lucia. Mao po ni si Saint Bernadette. Mamatay kag 35 years old, bata pa na kaayo. Matinga lagi kay ngano man ni sila nga imbes gipakitaan hinoon sa birhen, sayo man gipanghipos. So nay kamatuoran go nang badlungon, dugay-dugay po mamatay. Mo nang uban mo nga media-media ra ni Father kay sobrang pud kabuutan. Sa man pod o niya og di magbinugoy pod lain pod. Media-media aron makaabot po gamay katiguangon. Mao ni nga ngano man nga ang February 11 nahimo man nga World Day of the Sick. Tungkay pagpakita sa mahal nga birhen ni Santa Bernardita, ingon ang mahal nga birhen nga naay tuburan, naay tubod, naay spring nga diin magasugwak ang tubig o nakatong moinom or mohilamos na ning maong tubig maayo sa ilang mga sakit. Sa kaniadto sa wa pa pakita ang maong birhen nga to ka Santa Bernardita katong langob katong gikanta sa choir ganina nga gusos. Wa pa to'y tubig, wa pa spring. Pag-promise na sa mahal nga birhen nga na ay tubig nga iyang ipagawas nga mainom, diha nagsugod ang pagdagsa sa mga tao. O diha po nagsugod ang tradisyon pagtukod og gruto. Mo nga ideally, o magtukod mo mga gruto sa inyo o gruto sa birhen sa Lourdes, piskay pag na ay flowing water. Kay makahinumdum na nato dito sa original nga gipakitaan sa mahal nga birhen sa Lourdes, France nga ang gruto sa mahal nga birhen, ang baba sa langob, dapit sa suba na ay tubig nga gaagas hangtod karon. Hangtod karon. Gadamon ta ko ana og kanang nay unsayngan aning usa ka galon gikan sa gruto, istrikto matong airport sa France no, ipa jabo man. So ako naman gipugos og inom na giusikan ko sa tubig nga gikan sa spring basta kay sige ko panog-aw pag check-in na sa eroplano kay brag ag tubig hingabot sa hong tilaok ana man si Elia ning uli ani no. Stricto kaayo dito sa kanang na security measures but wa ko kadag tubig. So magama mo gruto, ang nindot og na gruto na apoy flowing water. Pagpahinom nato sa milagro sa Lourdes. Na ibang gruto nakita na ho, gruto birhen sa ibabaw birhen sa Lourdes unja ang ani kay bay og iro, tangkaw og iro. Yung ano ning gamay ran birhen murag tinap-an unja ag iro ato pinagdako ang iro hingob dito. Anjo ito po nga naa kay detached ta sa source of devotion. Karon, unsa man ang mensahe sa mahal nga birhen sa Lourdes nga tukang Santa Bernardita o kanatong tanan. Sa Ebanghelyo karon, ang birhen nagpahinumdum kanato sa iyahang matinud-anong pagtando sa kabubuton ug sa sugo sa Dios. Ang iyang yes. Ang iyang pagtando. Mao ingon siya, sulugoon ako sa Ginoo matuman diri kanako ang imong gipamulong. Karong panahon na kining virtue of obedience lisod na kaayo. Tanawa sa atong mga anak, atong mga apo. Kita na gani mo adjust sa atong mga anak ron. Di ba?
Murag di na ganita hapit makapukaw. Kay sila na yung magbuot sang orasa, sila mamata. Sila na yung magbuot sang orasa, sila matug. Sang orasa, sila mukaon. Sila na yung magbuot og sa ilang buhaton. Mao na ang kinaiyag mga bata ron. Bisag mga helper. Kabantay mo mga, mao nang lisod, pangitag helper karon. Mangita kag helper, mas daghan pag requirements ang helper kaysa mo apply kag abroad. Tinabitaw, kinalisuran ipangita og kana mangita kag karog na katabang, isag la bandira ko sinira lisod. Number 1, mangutana man gyud ang helper og maabot nga helper og naabay internet. Haya ning buang magpamihid mangutanag na bay wifi. Jamo ganitay wifi nga tag-ija. Tag-ijas bay. Sunod mangutana na og pilay sweldo. Ay, sus kay bao naman pod kini aware na pud ta karon sa mga labor requirements, sa mga labor rights nato, mangutana na. Wa pa gani kasugod og trabaho sa ato, mangutana na og pila ka adlaw iyang day off. Wa pa kasugod nangutana nag day off. Sunod mangutana na nag libre bag sabon. Oh, sunod mangutana pa na og say sudan. Pinigtugaan nimo og buwad rag yung itumon og likod nga dali mapungil ng asa na magpa-helper sa inyo. Ang uban mo iyo na nga aircon ba ahong kwarto. Mo nang karon kinanahitan ipangitag helper. Kay ngano bisan ang atong mga helper o mga katabang lisod na suguon. Nawa ang virtue of obedience. Kita sa una, sa gamay patagir train, manguta nga, masinugtanon ta og ginikanan. Masinugtanon ta og mga tiguwang. Parihas sa mahal nga birhen. The obedience of the Blessed Virgin Mary is an example for us to emulate. Kamo mga maestra din hiyo, narabagi post dito sa Bantulinaw High School. Kay gamay grado ag health, pero 76 na controversial tawag among eskwelahan. Karon sos kina lisura na pagdaog mga estudyante. Tanawa kamong gatudlo, ako gatudlo man po ko seminaryo, ikapila ng tudlo na horon, ika 16th year. Di kay pag-unsa laki na gyud ang kinaiya sa mga batan-on karon. Kinahanglan nato taas nga pailob o kinahanglan natong pagsabot. Di na gani mga men. Di na mga men. Kaya na mga bata ron ikatagbo na itong mga gabi musipat na ng itong kalimutaw. Di nga na itong kamot. Lamok mo amin na ito og langaw. They don't care about that anymore. Sa nindot nga, karong piyesta sa mahal nga Birhen sa Lourdes, mapahinumduman kita sa ang pagkamasinugtanon sa Birhen. Unya mapasunod unta na sa atong mga anak o mga apo. Bisan sa unang panahon, na ay uyab imong anak, na ay trato man no, na ay trato imong anak, inigpresenta na sa ginikanan gani mo has-has. Adyaw na kay awaganon og naong mga anak. Ay musunod po ta. Adyaw na kay mura gastador. Musunod ta. Adyaw na kay mura og kiat man ang bajiha. Musunod ta. Karon mangana ba di ay? Di gini ka kahibaw og nana kay apo. Karon di ba niya kakahibog matin nanganak naman ini. Iyon ana ang kalibutan karon. At it remains a challenge to follow the example of the Blessed Virgin Mary. Viva, mahal nga Birhen sa Lourdes!